Sa record sa Department of Health karong adlaw, 70,764 na ang total COVID-19 cases sa tibok Pilipinas, din 45,646 ang aktibo. Adunay 23,281 ka mga recoveries, samtang 1,951 ang additional nga mga kaso sa nagpositibo. Sa lalawigan sa Negros Oriental, nangayo og tabang ang usa ka overseas Filipino worker sa Kuwait. Human siya nagpositibo sa COVID-19. Batod sa bana sa OFW nga na-admit ang iyang asawa sa ospital, wala usab sila nga si Maria Luz natuog OFW og kaliw sa Kuwait og tungod ni nagluya na siya og nagtrabaho sa Kuwait ang 39 anyos nga taga barangay Bulisong, Manhuyod, Negros Oriental, isip domestic helper. Padayong gimonitor sa Embahada sa Pilipinas ang ahensya ang kahimtang karon sa maong OFW.